students. Welcome to our CA3 Week 2 Day 2 video class discussion. And for today's video, I will be discussing the rights of a person under custodial investigation and Miranda Doctrine. So, I know familiar na mo aning gitawag na to Miranda Doctrine, di ba? So, ako ala ni siyang i-refresh sa inyo ha. Sa mga fourth year students dira. So, ako lang ning i-refresh or gitawag na to basig na patay ikapuno dire. Okay? So, kining rights of a person under custodial investigation, it is effective right after in any arrest, no? So, automatic kinahanglan gyud ni siyang paggabuhaton. Okay? So, ato ni siyang i-discuss karon, but before that, I would like to thank you guys for spending your time here. Thank you also for the viewers from other school. Welcome and have a good time and learn something para sa kining gitawag natong video class discussion. Without further ado, let's start. Custodial rights of a person. So Section 12, Article 3 of 1987 Constitution, Section 12(1), Paragraph 1, any person under investigation for the commission of an offense shall have the right to be informed of his right to remain silent and to have competent and independent counsel, preferably of his own choice. So if the person cannot afford the service of his counsel, he must be provided with one. Okay? These rights cannot be waived except in writing and in presence of counsel. So kini class, sa usa ka tawo nga madakpan, ngin tag-i-restore kanang usa ka tawo nga under investigation siya. Butang ta lang na siya na commit nga gitawag na tog offense, na siya katungod nga pahibaw-on sa iyahang mga rights. Unsa man nga mga rights kinahanglan gid ni siya ha. Una, he has the right to remain silent. Familiar na ta na. He has the right to have a competent and independent counsel, meaning a lawyer. Kinahanglan siya na. And ingon diri it's clearly stated nga preferably of his own choice. So una na siya katungod bahim ang usa ka tawo nga under sa gitawag na to investigation, na siya katungod para magpakahilom ngano man kaha. Na siya katungod magpakahilom kay tanan niyang istorya pwedeng magamit against sa iya. Sunod na siya katungod mo kuha og competent and independent lawyer or kanang gitawag na tog counsel. So ngano man ka na, syempre para na siya freedom kumbaga makapili kung kinsay mo defense siya, syempre kaso na guna. Ang ikaduha, if ever kana po dira ang aspect dun dili siya wala siya kakayahan nga makakuha og kanang counsel nga kuan kay wala siya kwarta or like that. So providean siya usa sa government. So kay katungod yun niya nga na siya ay counsel to defend himself. So these rights cannot be waived except in writing in the presence. So kini ang mga katungod sa usa ka tawo dili gini pwedeng wag tangon or walay tawo nga dili maka-avail ani. Sa Pilipinas lang ha. Sa kay diri man ni atong gisgutan kay when say kining the 1987 Constitution is ang atuan man ni dire. Okay? So kini ang mga katungod walay laing makakuha na. Okay, tanan nga makaagi or gitawag natong tao, tanang persons nga gitawag tag under investigation for committing any offense. So they shall be entitled to with these rights necessarily. No torture, force, violence, threat, intimidation, or any other means which vitiate the free will shall be used against him. So secret detention places, solitary or incommunicado, or other similar forms of detention are prohibited. So sir, kabantay lang itas balita sir sa kanang mga salida na lagi ni mga torture in order to mapatugan sila. Kining force na gining na-apply. So kana siya da class. Dili gina siya ginaalaw. Bawal gina. Pero nganong naamay mahitabuan na. So nagadepende na lang na ha sa mga dili tanang police officers or nga inana sila nga manapat sila in order to makapagawa sa storya or unsay tinuod. Pero kung nakabantay mo sa investigation, duha na siya ka type of questioning sa usa ka tawo in order to gain information regarding mapatugan siya. Ang una is interview, ang ikaduha interrogation. When we say interview, it is a simple questioning of the person under investigation. While ang gitawag na to katong ikaduha, ang interrogation is a skillful, aggressive, gitawag na to antagonistic approach in questioning any offenders in order to gain information. Kumbaga pangitaan niya nagpamaagi na ay good cop, bad cop, diha. So, kana siya, wala na ma-discuss dire pero in connection na dire. So, kana siya, class, gano'n ako manang gimension kay dire, possible, sa bad cop, good cop, na aning kining force, violence, threat, or intimidation.
hadloko nimo siya in order to makapagawa siya og information. So ginabawal na pero initiative na sa nato na. Kung imo nang gitarong nimo gistorya una nya di gyud mo hatag sa instruction o sa information, pwede na nimong hadlokon. Pero kung imo torture na pa nimo, sobra na pwede na. Kung mahibaw-an sad mo, automatic ikaw nga police officer, you will be held liable for it pod. Okay, so dili gina siya angay, wala gid diri sa balawd, it is clearly stated nga dili gina siya. Initiative na unsaon mo pagpatugan. Okay? Number 3, any confession or admission obtained in violation of section 17 hereof shall be inadmissible in evidence. So kanang tanang pag-angkon or pag-confess or pag-admit niya kung any siya ba naka-commit na nya wala na in the presence of a legal counsel. So kana siya tanan nga statements is mahimo nang inadmissible. When we say inadmissible class, dili siya acceptable in court for court presentation. So when we say admissible, accepted or ginatag okay siya. Number 4, the law shall provide for penal and civil sanctions for violations of this section as well as compensation to and rehabilitation of victims or torture or similar practices and their families. So kini siya diri sa kanan sa section 4, gitawag nato when we say compensation is bayad or pag-rehabilitate sa biktima or gitawag nato muna it should be followed. Custodial investigation. So mo to more na abin na pay 5. So kini siya diri nga mga section sa kining 1 2 3 4 class. It should be kinahanglan gyud na siyang mapatuman. Kay importante kay state. So failure sa gitawag natong investigators or gitawag natong mga police officers if ever sa mga arresting officer nga nagahimo ani, hindi nila mabuhat, mapasakaan gyud sila og kaso. So sama sa previous discussion na to sa LIA 4 na to class. Sa gitawag na to katong mga checkpoints, mga pat down searches, mga inana. So dapat di ba nakakita kita kung pananglitan na apoy maaresto, dapat pahibaon gid sa Miranda rights. So later on maabot tas Miranda rights. So kana adre importante kay failure sa gitawag na to nga police officer nga magabuhat siya ani kining gida-guide, kini nga standard, kini nga rights nga ipahibaw sa usa ka tawo or katungod sa tawo nga imong gitawag na to imbestigahan, yung failure na you will be held liable for sa sanction nimo ana. Okay? You failed. Okay? Custodial investigation. So, is any questioning. Kung when we say gan is any questioning class, sama sa kung na-discuss bago lang. Interview and interrogation, that is questioning. Interview, simple questioning. Interrogation, skillful questioning. So, any type of questioning regarding kanang ginagamit sa law enforcement bodies in order after a person has been taken into custody or otherwise deprived of his freedom of action in any significant way, it refers to the investigation conducted by law enforcement immediately after the arrest for the commission of an offense, right? The very moment right after the arrest of the gitawag na tog sa kanang usa ka tawo, usa ka gitawag na tog offender. So automatic gyud conduct the custodial investigation. Diya sa custodial investigation, pwede ka magagamit ang usa ka investigator ato interview o interrogation. So it depends upon nga kanang depende sa type of tao nga ilang gidakpon kay may mga tao nga gahi patuganon na puy tao nga mutugan dayon gimahadlok sa pulis, di ba? So there are lots of ways. Importante lang kato nga mga rights dapat mapahibaw ug makahibaw siya sa iyang katungod. Kay dilibot pasabot nga imo nang giimbestigahan or nadakpan na nimo automatic wa na siya katungod, inya na lang na mawa iyang katungod sa freedom inana kung mapamatud-an na dito sa korte nga siya ginagbuhat. It begins when a person has been arrested and brought to the custody of law enforcers in which suspicion is focused on him. In particular, and questions are asked from him, so the suspect, to elicit admissions or information on the commission of an offense. So, man kung ginaingon ganina. So, unang sa may purpose nga nung na custodial investigation para makuha ang necessary information, like makita nato kung naabay probable cause diha, ang magpamatuod nga kanang na is mo ginay nakabuhat ang offense or any informations. Basta na siya katungod nga mo remain silent. So kung di mo tingog wala sila yung mabuhat. Okay. What is Miranda Doctrine? So the Miranda Doctrine means to prior to questioning during custodial investigation. So the person must warn that he has the right to remain silent, that any statement he gives may be used as evidence against him, and that he has the right to the presence of an attorney either retained or appointed. So kining Miranda Doctrine class mo na kung gingon ganina. Nga tanang tao nga mag-aagi like imo pa nang giaresto na kay gitawag og
warrant of arrest, nag-serve kag warrant of arrest. So from the moment nga ipadawat, babasa na sa usa ka tawo, madadakpan or basahan nimo siya, ikuan na nimo siya sa warrant of arrest, imo ni siyang citan og Miranda Doctrine. So diri ma-apply sa na sa mga tawo nga nadakpan nga gitawag nato nagnaay kanang gitawag to kandakan og custodial investigation. So may kung gingon ganina, right to remain silent. Kay tanan niyang statement nga ihatag or i-release pwedeng magamit nga ebidensya against sa iyaha. So, diri pod napod siya katungod nga magkuhag abogado, whether retained or may tag retained class lain ng term sa his own choice. Mo na retained or ang appointed mo na kanang gihatag sa government nga lawyer nga gi-provide sa iyaha. So, what are the rights of a person during custodial investigation? So, unsa may kani mga katungod sa usa ka tawo nga naa sa custodial investigation? The right to be informed of his rights. Ang una kuno ang katungod sa usa ka tawo nga mapahibalo kung unsa iyang mga katungod. The reading of Miranda Doctrine or custodial rights by police during his arrest. Mo ni kung gingon ganina nga during sa pag-aresto or pagbasa nimo, pag-release nimo warrant of arrest or like that, or pagdakop nimo mismo or hot pursuit tinana, dapat basahan tayon siya sa iyang custodial rights or Miranda Doctrine. So this carries the correlative obligation on the part of the investigator to explain and contemplate effective communication, which results in the subject understanding what is conveyed. So unsa man ni ganong grabe man ni importante gipabaw-on gyud sa iyang rights. Katong mga na-mention na to class kini nga mga rights. Kung ikaw kuno ibutang nimo sa imuhang kanang i-assume lang nato ikaw ni ang tawo nga nadakpan. Sa pagdakop nimo wala ka paybawas nimo mga katungod. Kung sa imuhang mga katungod nga maka-defend kasi mong kaugalingon. So kung wala ka pahibawa, posible mo storya gyud ka sa tanan nimo mga nahibawan o sa nitabo, di ba? Nya kato imo mga naistorya pwede ito magamit sa imo ha. So looy kay gabot dito sa korte, di ba? Naka-release naman ka nya, gi-serve to as evidence against sa imo. So wa mo kakaibaw kay wa mo kagipaybaw, looy kay ka. So dire lang bisan pagtuod, duha two sides manggod. Ang pulis naghimo sa ilang trabaho to enforce the law. Ang kini pong mga offender naapod sila ilahang rason kung ano nahitabo na. 'Di ba? Ato lang ibutang. Police officer ka, dayon na kay tawo nga imong gidakop, wala nimo paybawas sa katungod. Kay ka obligado ka sa balaod ng manubag ka kung di na imo kung mapakyas ka nga imo nang paybawon sa iyang mga katungod. Karon ang usa pod ana ang aspeto is looy ang tawo nga imong gidakop nga wa nimo gipaybaw sa iyang mga katungod. Butang ta lang nabali ang sitwasyon. Ikaw ang tawo mo nadakpan, ang katoy mong nadakpan mo ay pulis. Nya di ka paybawon sa imong katungod. Di ba dili lalim or looy kay ka? No? So kana siya, ato ginang ampingan nga dili gid ta maga inana. So mao to no nga importante gid kayo nga paybawon nato ang atong kanang kuan sa iyang katungod. Kay kitang tanang tao natay katungod bisan pag dili kinahanglan mahimo kang professional, mahimo kang edukado para nakay katungod. From the moment sa last previous discussion nato katong mga rights nga to naisgutan na nato sa imuha. So walay makakuha ana hangtod nga buhi pa ka kung mamatay na ka wa na. Dili pod bisan pag imo tag mapriso ka mawaay mong katungod para mabuhi, wala man siguro, di ba? Imo nung freedom siguro na wala. Kaya you are not free. Pero sa inyong tag-aspito, mabuhi, makatungod mo makakaon, may nana, wala kang gikuha katungod na. So, muna diri sa kiniyang citation of Miranda Doctrine or kining gitawag og custodial rights para ra ni sa imong protection para sa gayong tagkalihukan sa investigation. Okay? So, the right to remain silent and be reminded that anything he says says can and will be used against him. So, this refers only to verbal confessions but also to acts. However, mechanical acts does not require the use of intelligence such as providing DNA samples or to answer general questions are not protected under this right. So, kining the right remain silent and reminded that anything he says can and will be used against him. Ano mo good? Simple ka na ang pagsabot ani kini dire. So, dili ra ni limited ko no sa verbal or pagstorya. Pwede pod sa actions. Pero ani na lang para nimo maglibo ka na. So sa kini among good the very purpose of it good kini the right to remain silent. Di man gid kalikayan class nga ang dinakpan inosente. Naan. So kana siya, kung naa siya confession nga mga pagabuhaton nya kanang syempre wa siya nagabuhat ana, masipyat siya dito nya magamit to para sa iya.
Luoy kay siya. Di ba? Siyempre, di pa siya nagbuhat niya. Tungod lang maraton. Nagyug na encounter ani class nga dili siya ang nagbuhat sa nagpatay, siya ni angkon. Ang story ani class, gilantan ni siya, tinuod niya true story ni. Kay nilantan siya, ipati niya inita, gitakigan ko nun Nya naisilingan nga nagpatay. Karon, natog ra siya, wala ra sila kakuan niyang asawa mo ni gawas. Karon, pag mga human sa pagpatay, nagtawag og pulis sa katong silingan, naabot dito. Karon gipukaw man ni siya katong natog nga gilantan pero ting inita, gipukaw siya largo. Kay kung nakakita ba siya sa kanang panghitabo ba, siya bitaw na murag nakalitan siguro alimungawan niya tungod sa iyang hilanat pod siya ni angkon nga siya nagpatay. Di largo sa istorya kasi ako nung nagpatay nga siya natugid siya iyang asawa iyang anak. Pero laging hilaka siya ang asawa ug anak lagi kay nganong ni angkon wa siya labot gani natug gid siya. So kato yung istorya katong confession nga gibuhat, siya automatic gibalik gidakop gid siya largo kay yang kon gud siya nga siya nagpatay bisag di siya mo nagpatay. Sir wa the investigation mangusog man gid siya nga siya nya katong nagamit siya ambot lang naon sa tong pagkitabuha po dun sa kay flows investigation ato nga siya ron magdili po to i-test kung nabatoy dugo siya ba ito nagbuhat ana. Grabe naman sa naglibog bata pa ni nga storya class pero tinuod gid siya nitabo. Mo to nga pagkakuan ko karon pag jud ko nakasabot nga tinuod gyud tanan gyud ang istorya sa usa ka tawo mapasiya may suspitsado siya may nagbuhat or dili kung naka-istorya nya naka sa investigasyon pwede gyud magamit against sa imo. So kato di mo siya under investigation pero na siya confession nga gibuhat sa pag-interview sa pag-interrogate interview mo to di ba ang interview kung kinsa nakakita ba mo kinsa nagkuan unsa ni bitabuha nya siya mo ni angkon. So careful gid kayo nga dili day nana kuyawa day gid wala gyud ko kakuan sa una nga nakasabot itong bata pa ko. So salamat sa kurso nga criminology no kay tungod yan nakakaton ko nga nadi inana day. So kung kamo class na mangutana ninyo samot ng mga pulis nga magsiid-siid mangutana ninyo ay mo patuyag hatag information na bisan pag nakaibaw mo gawas ug trusted na ninyo nga police officer. Wag mo kay lab si kinsa ba na investigator na bay magpakungkuan ng mga asset mga inana ay mo patuyag tuyang ha. Sa mo tayo yung lugar noon og drugs na. Pero kung kay bawa mo ganahan mo motabang concerned citizen mo okay ra. Pero kung wag mo magamping mo sa mutag ka mo. Ay na mo pagka nang patuyang-tuyang jug istorya. Okay? Pero encourage ta mo nga kung naamoy mga silingan o nga mga illegal activities, sumbong ninyo sa police. Sa pagsumbong pagpa-anon lang mo anonymous mo. Apod mo pagpresentas nyo ngan. Yaw mo kay bawo kato inyong gikuanan kauban to sila. So patay yung safety, di ba? So inyo ang baton unknown lang niya. Kanang ato i-forward ang message nimo sa kanang kaila ni mga tarong, di ba? So mga irong numbers police station niya kuan na gid na sir palihog og survey ani diri lugar. Ay lang mo pag state og nang ngan sa kuan. Masa ka nang kini yung lugar mo ni murag na may kakulian diri sir na. So ilam na i-check dito magpadala mo sa pero ay mo pag kuan jud. So kana siya kay ang purpose man gud anak class nganong gikuan mo. Gi-encourage sa tamawa ta yung buhatag ninyo. Pero among good class, no ha. I-tolerate ninyo ang mga tawo nga mga adik-adik diha sa inyong lugar. Adik-adik gay tawo ta kay bawas tama ana. What if na kay manghod pag umangkon igagaw or igsuon nga naglakaw babae gabi nya trip pa na wata kay baw kay tama kayo bisan pagkailan na sa inyo ha. Nya gi-rape baron ron sa wala lang tayo na. Imo pa din ang waton may tabo na, di ba? Wa gyud siya kuyaw kayo. Muna mintas sayo pa. Oh, kiba nakasunsay ang ibuhaton nimo. Kasama ta karon 4th year na mo. So kung ka ba dira 4th year mo nya, naadik-adik diri. Pasensya gid mo gid. Ay gyud mo wag gyud salot ninyo gid. Ang dangin na ninyo mintas sayo pa kay pohon mga sangit mo luoy kayo sayang kay inyo ang kuan. So ayo mo ana gid ha. If ever na sa naminaw dia karon sa other side of the screen. Kung nagbisyo pa man na undangin ninyo kay wala jud mo makuha na. Sir, istorya na nimo kay wala ka kasuway kay kinahanglan pa gid ako suwayan dai para makaibaw ko. Kadaghan na to kailang nga man gamit. Pero dili ra sa tanan ha kay na may uban kamao mo control sa ilang kinabuhi. Pero wag na siya ayo lahi ra gid class. Kung unsa man kung magsuyop man lang gani ka kay para di ka mahubog iginom, ay na lang pag-inom para di ka mahubog. Di ba? Na principle uban nga nang mag-inom one time mo, di mo ta makabuot ana kay inyo ng choice. Kamo ram sa dakpan kung masakpan mo. Pero ang sense ba kung mag-inom mo niya, di ka ganahan mahubog, ayaw pagpalabig inom or ayaw pag-inom. No. Doble lang gasto ninyo, labad pang unin ninyo.
Maligas pa, preso pa mo. So kung inom, di ba? So kung trip mo, sa maman trip pa day, kinahanglan ba day yung matama ka para manakay trip? Oh, kay ka. Sunod, the right excuse me. The right to an attorney or to counsel ay preferably of his own choice. If not, one will be provided for him. So the right is absolute and applies even if the accused himself is a lawyer. Kaya ano? Bisan pa dayag ang kanang akusado no kay a lawyer, dili siya pwede maka-defend sa iyong kaugalingon kung dili kinahanglan gyud siya laing counsel. So the right is more particular to the right to independent and competent. An independent and competent counsel is not hampered with any conflicts of interest, and competent counsel is one who is vigilant in protecting the rights of an accused. So kini asya klase to iko na kay duha man ni ka importante na independent counsel o competent counsel. So ari sa tas babaw ha, ari sa tadre. So kining right attorney to counsel preferably of his own choice class. Bisan pa kunog ang akusado or giakusahan kay attorney siya, lawyer siya, dili siya pwedeng magamit niya iyang license para ma-exercise nga siya mahimong independent or competent nga counsel. Di siya pwede niyang dipinsahan. Mura ra nag-concept sa doctor class nga na yung mga doctors nga di nila kayang tambalan nilang kaugalingon bisan pag doctor sila. Kinahanglan sila laing doctor. So kini adre ang concept anay dire class kay kinahanglan ang state sa law is independent and competent counsel. Ako na para nako nganong ingon dire nga bisag lawyer ka mismo akusado ka wala kay katungod nga mo defense mo kaugalingon nga naman. Syempre giakusahan gyud ka nganong tuhuan pa man ka skorte nganong tigaan pa kag privilege nga mo defense mo kaugalingon. Lain si kay kung mo defend kasi mo kaugalingon when we say may kag competent kasaligan ka nya ikaw giakusahan gani ka nga nakabuhat kag usa ka crime nya mo staligan na nung ka sa korte nga mo defense mo kaugalingon. Syempre di na kakapasanan ng competent counsel. So unsa may competent counsel nga na-mention dre is one who is vigilant in protecting the rights of the accused. Kinsa may akusados kung siya mismo mangunay kini. So unsaon pa man dili na masakar sa balao, di ba? So ang usap pod independent counsel, it is not hampered with any conflicts of interest. So siya lang mismo gani kuha na siya conflict of interest nga siya mismo nga nami siya na labag ga balaod. So occasionally na so muna nga dili gyud gitawag na to nga kanang bisan pag abogado ka dili gyud pwede. Pero kung ordinary citizen ka, same applied kini gihapon nga gitawag na to nga kung nagyud kay freedom nga mo pili kung kinsay abogado nga mo defend. Kung mo yung kag kining your own choice class, mo na siya gitawag na to mga private lawyers. So kana kay maka-focus gina si mo unlike aning kining gi-provide sa gobyerno class, dili ra imong kaso mo giatubang ani. Daghang kaso gihandulan na kining naa sa PAW or Public Attorney's Office. So kana sila daghan na sila gihandulan nga mga kaso dili ra imuha. Mao na nga di ka kademand kayo pag-ayo na sa time nila. So maghuwat ra ka. Ana kung arigid ka sa imong own choice, mga kanang kung tag private lawyers aw mas taas gyud chance nimo sa daog ana. Kay bisan pa siguro tagilid niya. Sikat kay di sikat ka nang non imuhang kanang kuan private lawyer. Lahi ra gid na. Nya mas maka-focus man po na mas tudyohan man na yang kaso kaysa atong kaso sa PAW nga pretendaghana. Lisod risgo kayo. Gamay rang chance nimo. So pero dili ta makingon na kay daghan gid kay naa sa PAW nga motabang gid sila sa mga kuan. Pero sad reality lang sa kinabuhi. Money runs everything karon. So bisan pag-ganahan mo di, the justice is fair, pero ang tao nga mga nag-implement, mga tao nga naa diha, dili tanan ha. Is not fair. So minsan na batiya sa balaod ay unfair man kayo. Actually fair ang balaod. Kay wala man na construct dira nga naay against sa constitution or ginatag maobliga ang tao nga maglisod siya. Wala man siguro. Pero ang mga tao na lang nga behind. Pareho nang ato gitawag na to kanang mga checkpoint lang, di ba? Kung sa checkpoint lang gani mismo gani, nagutay rules gisunod kay bawo na mo na discuss na sa LIA 4 ninyo. Nya sa realidad na apply ba tanan? Di ba dili? Naipalusot so, naipinana, pero kay bawtang bawal na. So, di ba fair ang balaod kung sa state sa balaod, kung sa rules kay bawta. Pero sa pag-implement, diha na. So, inanaragod mo na di mo we live in this imperfect world. Pero God created this world perfectly. Nakuha. So sama na to, we are not perfect but God created us perfectly.
So nananas tuag unsa na to pagpuyo atong kinabuhi para mahimong perfect. Sir, wala may perfect diri sir, wala may perfect nga tao diri sa kalibutan. Actually class naa. Si Lord Jesus Christ sa pagkakabuhi niya, ang word himong tao, nahimo siyang flesh, siya ningari siya. That's the time siya perfect tao, siya perfect nga tao. He is tempted but he never sinned. So sama sa ato kini diri sa balaod, the law is fair. But pag-implement sa law diha sa mga tao, mga unfair ng mga tao. Kasi I hope nakuha ninyo ang concept. So hapit na tamahuman. Duha na lang ka slide. So rights against torture, force, violence, threat, intimidation, or any other means which vitiate the free will of the person. So kini siya diri. Any confession or admission obtained from the person arrested in violation of these rights are inadmissible in evidence and cannot be used against the said person. So this is called the exclusionary rule. So it is excluded from the evidence to be considered by court during trial, such as confession or admission is tainted and must be suppressed under the fruit of the poisonous tree doctrine. So kini siya diri class, kining right against to secret detention. Kini am good siya. Ang usa ka tawo, right after madakpan siya, dadaon gid siya sa proper place like sa police station. Wala ginadiri tag mga secret detention places. So kay kana amang gud diha. Kung kuhaan ang ebidensya or mga tao ang usa ka tawo diha class or kining gitawag to ang usa ka tawo diha maghatag siya confession or admission. Nya naa siya dira kanang mga illegal nga lugar nga dili para angay siya. So kanang tanang confession, admission mo na gitawag na tog fruit of the poisonous tree doctrine. Kung mintag unsay fruit sa kini na di-explain na ninyo ni Sir Mandawi siguro. Kay unya di ko kalimutan nga word. Sir Mandawi kini basahin na nina. So idol jud kay ko na si Sir. So kanang fruit of the poisonous tree. Kung ingon tag kana tanan kumbaga ang bunga kuno sa makahihilo nga kahoy. So kumbaga kining mga kung atong i-concept diri picture out ato ni picture out. Kini mo ni kahoy. Andringon na to ha. Na siya bunga. Kung kining kahoy dili ni makahilo nga kahoy. So wala problema. Unsa may concept ana sir? Kumbaga kining confession or admission nga nakuha sa proper place butang ta lang sa police station ni or sa interrogation room ning gikandak nga kini nga confession o admission nga gikuha. Syempre mahimo na siyang admissible dito sa korte kay tarong man. Pero from the moment nga kining confession o admission nakuha gani na under sa poisonous tree butang ta lang magdrawing ko diri usa ka kahoy ni siya yan ay bunga nga makahilo ni nga kahoy. Kining bunga ha mo ni siya confession o admission nga nakuha diri nga sa makahilo nga kahoy. Meaning illegal. So kana siya mahimo na siyang inadmissible. Kumbaga kung ibaligya ni kining prutasa nga nakuha sa dili poisonous o sa poisonous, asa man kay mahalin didto sa tindahan or sa market. Ang market mo nay kanang korte. So syempre ang kanang yung non-poisonous, di ba? Kini gyud illustration number 1. Kining to dili. So sama ra ni ani concept sa kini akong gi-explain sa inyo ha. So kung nakuha na sa illegal nga pamaagi, like na mention diri dili gibawal gina nga mga detention, illegal detention, mga kana secret places. So tanan dira nga makuha di gina mahimo gina siyang di gina siya dawaton. No, it's excluded meaning when we say excluded walay labot. Okay? So I hope klaro na pagka-illustrate ha. Okay, sayon ra kay na sabton. So kini siya diri class kini tanan nga mga katungod, inyo gining magamit pohon mahimo namong future law enforcers. Akong hangyo ninyo class, ayaw gid ninyo og kaligta Sir, dili man na matuman tanan nga gi-state sa balaod or gisulti sir. Kay kanang kibaw naman ta practicalay naman sir, tinuod na, di kong sopa ka na. Pero buhata inyong part class. Kay kung nakita ninyong dili ng mga tarong ang inyo nakuna, kamoy pagkatarong, di ba? Kano sa pamday, magkuha ta patag sunod nga generation, sunod nga batch. So kamo na. So mo nang diri class atong OGT class or sa klase na to, mamadlong yun ninyo. Panisan gid mo tanan para makuha ninyong concept nga di gid maayong magpabadlong. Kuno na ninyo di mo namo sa field or kurso nga inline sa law enforcement, ya kamo mismo law breaker. Simple instruction sa inyo ang instructor, di mo ka-follow. Haircut. Simple. Proper mustache ninyo. Tuck-in, white t-shirt, plain. Simple instructions, di ka-follow. Unsay expect ninyo, maka-follow mo sa dagkong instruction? Nga simple nga butang, di mo maka-follow. So,
Muna nga ato na nang usbon kay fourth year na mo, mga pulis mo, lawsi lang kay mo. Huwag mo angay. Di pa ikaw mapulis mo, pero kung lawsi kay mo, wala gyapon mo ayo. Patanga-tanga lang mo. Nagnganga lang mo ni graduate. Okay? So di ta mahimong katawanan nga police officer po na, dapat ikaw nga police officer maka-inspire ka kay mo knowledgeable ani nga tao eh. Okay? So that's it. Thank you so much for watching, and to those students from other school, na-appeal mo sa ako ang saywar joke sa akong pagbadlong. Ano lang, badlong-badlong ay ragud ta. Ako gani badlongon mo gani. Ako kung namadlong ko sa inyo class, napoy mamadlong nako. So inana ra na nga concept ha. So dili na pagbadlong kay tungod kay wa kay ayo, gibadlong ka tungod kay gipangga ka. Tungod kay nag-care na si mo para mahimo kang successful pohon. So that's it. Thank you so much for watching. God bless and see you in the next video.